Maria! Mula ka sa kuha kay mamalit kog tambal nimo. Maria! Panghilo diya sa sulod. Panghuga sa plato. Pagkahuman, pabangi ko diri o panilig. Dili kay magsigi kag higda-higda diya. Ma! Laban man ang akong ulo, ma. Nya init-init pud ko, mao. Naunsa ka, Maria? Init-init ka? Dawbi? Di mo ka magtanaw. Ikaw may iwan ng tanaw, Bete. Asa man ikanto? Moto ko ila Maria, manulong kong dula. Ikaw di ay? Maria, tara na. Tara. Dawbi? Basig nagatik-atik na ka? Lagi ko, ma. Uy! Mano? Init-init ka, Maria! Higda lang diha, pahuway lang diha. O, ma. Nakatabang jud ang ahos. Kalingkawas ko sa mga trabahoon. Naas nang Marlene sa gawas o. Atong pangutanoon ba kung asa si Maria? Sige, clear. Nang Marlene! Naas si Maria? Oh, naa! Ngano man? Dula na po din yung gianhi dire? Nang, makigdulaon to ning Maria ba? Oy, Claire, bite, naalagi mo. Maria, pahuway diha kay nagdanggas-danggas ka. Maria, magdula ta rin nyo! Unsay magdula? Pauli mo dito sa inyo ha? Maria, dali na, gawas na dira! Dili na ko padulaon si Maria kay nagdanggas-danggas na. Pauli mo duha. Oh, kaisog din ng Marlene. Galit, clear. Ha? Ito? Maria, unsa man yung gisinyas-sinyas diha? Wala man, ma. Ingon ko, paulion na sila. Wala nang oy, manguli nami. Bete, adi dito sa likod. Maayo kay nanguli mo. Bete, nakita ano si nang Marlene? Wala, clear. Sige pa tayo. Ano na nga? Ay, tama day. Wala pa maday na nakainom si Maria og tambal. Palitan sa nina ko, bi. Maria. Wait na, magdula na ta. Maria! Wala ka sa kuha kay mamalit kog tambal nimo. Sige, ma. Ikaw na si Mama, magdula.